ay sa tininyo daldala mo diri. Kabuang gid. Ya kabuang. Dili mo ni kabuang amo, abray kabuang din amo, di mo ni kabuang. Asa mabasa. Kung balaan pa ni nabutang, inyong gini-celebrar. Nagkinabuhi na ta mga balaan, dili kay hipokrito. Dili nga balaan ko ayaw pang hukom, bro. Ay pang hukom sa Katoliko nga hipokrito mi. Asa man mabasa sa Biblia nga ang sinulog binuang. Di asa man mabasa sa Biblia para mutuo ko nimo. Dili. Tanawara. Dili lang gyud kay kag pang hukom. Ay, dili kita kay panghukom, ingon makas Katoliko binuang ni kamuha. Ay pag ingog binuang ang Katoliko. Kita na to sa Bible. Kita na to sa Bible. Di basahi ko sa Bible bi ang sinulog binuang, di basahi ko sa Bible. Tanawa, di man di ka kabasa na, lamlam ra din ang imuha. Kay ningon mo ka ang Katoliko binuang, ay pag ingog binuang, uy. Kay kung ingon pa pag binuang, basaha ko sa Biblia nga sinulog binuang. Kay para matuo ko nimo. Kasi ang problema diri dagan kay istorya, di ka kayo to opinion. Di maminaw man ko nimo ni anak ka. Dagan kay istorya kay imong ginadepindahan lagi ang inyong Katoliko. Mo dipinsa ko sa Katoliko kay Katoliko ko. Diingon man ka nga ang santo ninyo binuang. Ha? Safety. Na di safety mo unay sa Katoliko. Dili. Christ faith. Dili na ka safety oy. Christian faith defender. Dili ka safety gyapon, pero dili sa imong side. Unsa may meaning sa safety? Christian faith defender o Catholic faith defender? Sa inyong meaning mo na sa ako pwede po ko na gamiton. Nya ang sakto nga Catholic faith defender, ang sakto nga safety Catholic faith defender man gyud. Dili man Christ faith defenders. Ay Christian. Karon ningon man ka ang sinulog binuang. Basahi kuno ko sa Biblia nga ang sinulog binuang para mutuo ko nimo. Atagan ni kag example nga nag-celebrate ni sila na sila mga feast days. Nya sinulog ba na? Sinulog man akong pangutan no. Pista no. Dili man sinulog ani sa English. Paminawa dili man sinulog sa English. Ha? Sinulog sa English. Wala ka ba na di ay? Festival, pista. Dili paminaw sa dili tanang pista. Paminaw. Dili paminaw sa lagi. Dili. Ang pangutanan dili man nimo gusto nga agrihay ta. Ang imong gusto nga ipamukha nimo diri nga puro nga mali. Dili oy, niingon man ka nga ang sinulog binuang. Karon kanang ingon man ka ang sinulog kabuang. Asa man mabasa sa Biblia nga ang sinulog binuang. Atagan ni ka concept sa Bible nga mga katawhan ni sa Isaiah. Sige basa. Suko ang Ginoo sa ilaha tungod kay nagakip sila kuno sa mga balaan nga butang. Na di sinulog sa Isaiah nga nag-observe. Ako lang hatagan ganito kay Bruno. Di ang mga example ba? Bro, layo asa mo example. Di ang example. Pariha kay pariham ko sa inyong mga pista god. Hunahon ninyo balaan kani. Pero sa inyong pista sige mo hubog-hubog. Sige ra mo mga tawo nagubog-hubog wa na suguan sa simbahan personal na nila. Ano i-appeal mo nimo ang pista? Kung dunay magubog-hubog, personal na nas mga taong palahubog, way labot ang sibahan ana. Oy, on sound down ka brother oy. Di basahi ko no ko sa Biblia bi nga ang sinulog binuang para matuo ko nimo. Di basahi ko no. Kung naa sa Biblia. Kung naa sa Biblia, mulukbo ko nimo pero kung wag na sa Biblia, di jud mi mutuo nimo. Di basahi ko bi ang sinulog binuang. Puslan man jud nga naa ka dinhi Katoliko guni nga kalihukan dinhi. Ang gasilipid diri Katoliko, na ikaw. Nya ay Katoliko, makita nimo daghang mga palahubog. Ay lagi sige pamantay lagi ang palahubog. Ay lagi sige pamantay kunuhan sa kabalaan. Ay sa inyo ha wala din mo inom. Ay ano sa mo na tinor nga nasunod kay Jesus dili mi dapat magubog-ubog oy. Pero wag di mo inom. Ay nay mga daghang mga tao. Paminaw. Nay mga daghang mga tao. Paminaw sa. Nay mga daghang mga tao. Kamusulod sila sa simbahan ug imuon nila nga relihiyon. Pareha sa ilang relihiyon nga Katoliko. Kung na may wala nagpasabot, paminaw. Wala nagpasabot nga niadto ka sa Born Again Christian Church nga palahubog nga mabago dayon ka kundi ka moduol kay Kristo kanunay mo surrender niya ka mabago. Bisa pag-asa ka mo at bro paminaw ba? Kanang magubog-ubog pasagdi na sila. Wala man suguan sa simbahan nga magsinulog ka pag-ubog-ubog mo. Wala man na suguan sa simbahan. Wala man na ilibay. Di ba makasasaang kinasauna? Wala man ka sauna pala hubog kay ko sauna. Usog ko mo tanaw gold. Nagamariwana gasyapo. Nya gisugo ka sa simbahan na. Tanaw gold. Pagsyapo gisugo sa simbahan. Bisan pa mangani ang pare. Gisugo ka sa simbahan. Bisan pa mangani ang pare. Ibu ra na wa ka sa simbahan. Asa ko sauna. Nya karon. Asa ko sauna. Ingon pa siya. Asa ko wa. Asa ko wa. Paminaw bro. Ingon ka. Aon ka. Alam mo siya po. Aon na hubog-hubog. Pangutan na gisugo ka sa simbahan Katoliko. Ayo lagi panghukom lagi sa Katoliko. Ang ingon mo ka. Ayo. Manghukom ka. Manghukom. Number 1 ka. Ginoo ka. Paminaw, anong number 1 ka? Mahukom ka. Number 1 ka? Walo ba kang anong number 1 ka? Tungod kay imuha silang
himo silang ligon sa Sa ato pa kanang simbahan mi ko nasayop na nga lapo ka tuig na nag. Oh yes, sayop kayo. Nag-isula ang pari ana nga inyuha ra nga wang. Sayop kayo. Pulong sa Ginoo dapat nimo ipasabi. Karon pulong sa Ginoo. Sige lang, sige lang. Matod pa nimo pulong sa Ginoo sa labi. Basahi ko no ko sa Biblia ko no. Nga ang sinulog binuang. Oh, kana no. Kanang pari nasayop. Ikaw no kanang nasa Biblia kanang ang pari nasayop. Basahin ko no mi. Okay. Gusto lang ko mabasa tungod kay iyang gisulti. Para na mo Masabi ko mo dala. Ay, wala mao. Basahin ko lang ang sinulog. Mas maguna pa ka sa impierno kay gihukman nimo ang Katoliko nga may impierno mi. Hindi mo Ayaw lagi panghukom lagi. Ayaw Katoliko kay lahi man tag relihiyon. Lahi tag kanang relihiyon. Unsay mo relihiyon imuha na mo kani. Ayaw mo nilabot mo. Aman may nangilabot ninyo. Ang problema ni karon, inyong gikaaway si Kristo Jesus kanina siya. Makainom ka nga among gigaway ang Ginoo. Dako nakasaan na ka. Basta ekonomi sa Biblia ang sinulog binuang. Basta sa Biblia ang Katoliko kaawit Ginoo. Ayaw nang pinakapa kay kami ang nang relihiyon sa langit. Ano may mga kaaway ang Katoliko? Kami basay lagi may tanan lagi nga ang sinulog binuang. Kana lagi dagan kami wa ba ka kabaw? Lagyan na may Bible dahil mo yung Biblia sila kuan. Mayo nga Biblia. Sa may Biblia mo ang tulo ka relihiyon na nakadto Oh, na yung relihiyon Katoliko, Judaism ug Muslim. Asa ang dapit ang nabutang nga kanang Rebon Agin dito. Ay, titit. Ayaw mo tinong mamina lagi pasay lagi sinulog binuang. Ayaw kanya ko pangutana ganina ra ko nangutana ni sinulog binuang. Dawan ng ari ko kamong kapista sa Katoliko ngano ka sabi. Kay Ngano ka pangutana ngano mo ni ari. Kapista sa Katoliko ngano karong adlaw. Kaysa man ako unahon tubag dire. Be ako pa unahon tubag. Ang ano as anong giingon mga sinulog binuang basahi ko no ko be nabi sinulog binuang. Ya, ganto ko mo debate sa mga hindi mo kasi simbahan ko sa iyo puno na. Hindi na sa iyo simbahan na napatuig na pare. Nakatagulan pare oy. Yan ay iskilan. Iskilan niyo. May mo pa ito. Iposa. Katoliko mo. Iposa.